Pulo ka tuig nang gabuhi og hito si Romy Sunga, 29 anyos, nga residente sa Barangay San Isidro, nabalaka kini sa padayong pag-igo sa hulaw sa Dakbayan, ilabi na sa iyang panginabuhian nga mao ang hito sa iyang fish pond. Duha ka adlaw sulod sa usa ka semana ang rasyon sa tubig gikan sa National Irrigation Administration kuniya sa ilang lokasyon, dili matud pa kini sakto sa ilang ginaamo mang hito. Pre, kay dire mo gay panginabuhi na. Ang kwan nga mong gimo magkuha lang mi mag ugbok og water pump kining makina lang ang bira sa tubig. Dako usab ang kabag-uhan sa ilang mga gina-deliver nga hito sa mga restaurant og mall sa Dakbayan og apektado ang aspetong pinansyal kung kaniadto sulod sa usa ka semana lamang 2 tons ang gina-deliver ni ini. Karong panahon sa El Nino, anaa na lamang sa 1.5 tons. Kubol usab ang pagdako sa hito tungod hinay ang pressure sa tubig. Kung dili mi man kuno paagi nga makahimo og kuan sa tubig. Kaya kung maghulat lang mga sa niya, wala yun. Kaya gaubos nga gaubos man ang tubig tungkol sa wala ulan. Matod sa niya, usa ka bulan ng anaa sa critical level ang dam. Niadtong Enero, miigo sa 2,600 liters per second ang pagkawala sa tubig. Samtang niadtong Pebrero, niobos sa 2,100 liters per second. 500 liters per second ang pag-ubos sa level sa tubig. Hinungdan nga water scheduling ang ilang nakitang solusyon sa problema. Andilom. So ang tubig, pag nagapatubig ka, paspas ang seepage sa ilalom. Mamalada yun. So muna siya nga, maski, actually dako ng volume sa water, pero tungod sa moisture content, nga init kaayo siya, plus ang capacity sa ato ang sandy loam siya, dili sa clay loam, so paspas ang seepage. Gi-advise na usab sa niya ang mga asasyon sa pangisdaan nga mangita og alternatibong panginabuhian tungod matud pa sa pag-asa. Posibleng mosaka pa sa 40 degrees Celsius ang kainit sa panahon sa mosunod nga bulan. No, na ay posible nga abot na. No, na ay severe nga kuno ang tawag natog init factor. Sa water scheduling nga giplano sa buhatan, ang bahin sa Katanggawan, Nursery Road o Connell ang rasyonan og tubig matag adlaw Domingo gikan alas 6 sa buntag hangtod adlaw Huwebes sa alas 6 sa buntag. Mopoli ang San Isidro, Lagaw, Baluan ug uban pang ginasuplayan sa niya sa adlaw Huwebes hangtod na adlaw Domingo parehong alas 6 sa buntag. Puno na lang nila kayo ilang fish pond tapos harangon nga dili magawas ang mga mag-seepage kasi pagbalik na po sa ilang schedule, pwede na po sila magkuha. Samtang kung ana-ana gayod sa danger stage ang dam, plan B sa buhatan nga ihulog ang tubig gikan sa Silbay 7, glamang magsaysay Polomolok ang tubig dinhi sa Jensan. Jessa Leduna, Brigada News.